igsuon, ari ko mamalandong, ang sa unang pagbasa, gigamit ang propeta sa Ginoo pagpaadto siyang katawhan aron sa usa ka tungmong, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Mao ginay purpose gyud sa mga propetang ipadala aron ta maluwas. Ug kita nagapaambita niini kay miabot ang pulong sa Dios dinhi kanato bisag dili ta mga Hudiyo. Og dinhi nay duha ka tawo puros mga tinun-an. Kay sa grupo sa apostoles, ang sikat kayo si Pedro magsudas. Kasana pa itaon, asa may Pedro? To, si Judas, asa man? Ikaw day Judas. Mao gyud na anha kanang ubang mga apostolita, lapos-lapos lang mata na nagpilipi, kinsa na sila. Mao na nga maigsuon dinhi si Pedro kay kauban man siyang mga kaubang apostoles, aperte yung garaa. Miingon nga, andam ako pagpakamatay alang kanimo. Kini siya bisag sa atong panag-uban, sa atong mga barkada, basa na ang barkada, isog kayo, andam magpakamatay, pero kita nagagigkwentro, lumba nagpanagan. Usahay, maapiki ta, oy. Nagkasuway, juguan na, oy, kanibitaw maggara-gara ta ba? Pastilan, sala, sige, sige, pasungan na dali. Hala, sus, tanaw na ko, ako rin na tubang na nagang makanahan. Sa pamay mahimo na ko, dagan sa kong kapilo ko, kamo, di na ko mo, patugat tag pangisog, lumba na tag panagan. Mao na maigsoon, pero sa diha nga si Pedro, nga siya na lang usa, limod lagi katulo. Pero ang paglimod ni Pedro, sagol na apiki sa sitwasyon tungod sa kahadlok. Mao na siya. Pero sa iyang paglimod, nakahamgo, mihilak siya. Buray nakanindot niya. Kay mihilak siya, nakaamgo siya. O nakikiuli, gyapon siya sa Ginoo. O misunod usab siya sa atong Ginoo nga nagpakamatay. Sa iyaging pagpakamatay, bali man gani. Ang iyang nas ubos, ang iyang tiiltos babaw. Mao na iyang gihatag sab nga ang grasyas Ginoo ang kaisog. Mao ni nga ang kining kaisog sa Ginoo no, dili man ni automatic nga moana na to, mo decide man ta ani. Kun mo desisyon gyud natas Ginoo, anha na musod ang kaisog, pero patunga-tunga ta maniid ta. Ayay, daghan sila, kuyog sad ko. Wagi, gabos bitpiit na, mugawas nga nag-unsay itong ibarugan. Mana nga may igsuon ang nahitabo ni Pedro, o si Pedro nakasunod gayod siya sa atong Ginoo. O buto na naon, sa atong pagkamakasasala, nakasunod ba ta ni Pedro nga katulutan nga nilimod? Harap-harapan yung Ginoo? Nagkasasa man ta. Pero buto na, kwintahon nung atuanon sa ikuparang Pedro, mas grabe siya, oy. Kaya nga naman, kita, kadungog siya nindot nga pulong sa Ginoo, nakakita pa siya sa mga milagro, nga ana iyang gihimo. Ang ato mga kaigsuunang mga santos magpakamatay gani nga nagagad lang gani sa ilang nahibawan, gumikas pagtudlo, pag-agak silang ginikanan, gumikan sa silang kasinatian nga nipuyo gayot ang Ginoo diya silang kasing-kasing, ug andam silang mubuhi silang kinabuhi. Mao na maigsoon, pariha gyud ta nga mangayo gyud ta grasya. Naa bitaw toy istorya bitaw nga pari nagpakumpisal. Ang katapusang nangumpisal, niingon man yan, Padre, nangumpisal ko. Sa may kumpisal nimo? Ako ay kumpisal, Padre, nga mupatay man ko og mga taong nituos Ginoo. Ikaw, Padre, tuo kas Ginoo, Padre. Unsa gitubags pare? Uy, chika-chikar ning ato ha. Di ni mao na siya maigsoon, anha masukod sa panahon kun naa natas kalisod, kun unsa kalawom ang atong pagtuo. Nasa ilang istorya para ni simbahan. Sud bitaw mga terorista kusil, rak-rak bitaw diha basta lumbag panagan. Mangani ang pare, dagan ta, wa magkadagan. Babagan man,
ingon ng leader turista, Padre, misa na. Kay mga Katoliko mi, gituyo ni namo aron maklaro kinsa ni mga tawo mutuog sa Ginoo. Ang nagpabilin mao nay mutuo sa Ginoo. Daghang pamaagi kinumidya nga istorya apan mahimong gihagit sabta sa atong pagkabinunyagan. Mao ni ang kahimtang ni Pedro kay naapiki o gumikas kahadlok, pero ikumparar niya kang Judas, planado na kaayo. Iya nagyong giplano da kay gumikas kahangol niya kwarta. Kining kwarta biya maguba yung relasyon. Daghan kay kibaw na mo mga istorya bahis kwarta. Di kay sa inyo ring pamilya hasta na simbahan, mga gubang sitwasyon, mga gumikan. Mao na may igsoon dinhi nga si Judas kay planado ng daan, wa sa ikatubang siya makauban nga dihang nalansang natong Ginoo. Di naghikog na lang siya. Mao gitugbang niya. Pero sa una naay mga kaningon nga na impierno Judas. Pero kung lain sang bahin, katubi ang paghikog niya no. Sign man to nga nagbasol gud siya kay wa naman siya ikatubang na. O kulitag duklon siya na po kabok mo dukol niya. Di ka mahuboy ang Mao na nga ang Ginoo ra gyud nasayod kun unsay kahimtang ni Judas ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo ra gyud patagna laning ato. Mao na nga mga igsoon kun ni Kristo diin gipahulagway lang dinhi sa karong ebanghelyo mga kahimtang kun unsang dapitak kita makasala. Makasala ta kay naapi kita. Kay gumikan kay di ta gusto mauwaw. Kana siya kay na may hinungdan nga mahimo ra gyud na og gamay-gamay ra gyud na. Matawag na nato og binyal sin. Lain nga ikumpara-pares kang Pedro ha. Kini ka Pedro mortal gyud siya. Pero kining mortal na may degree. May degree sa ning mortal. Nga diin mortal sina pero ditso jud kasi impierno. Naa sa mortal sin nga diin nga naapang kaluoy sa Ginoo. Kay nga naman unsam ning mortal sin? Imong gibuhat, kabalo ka nga sala, imong gibuhat. Ikaduha nimong pagbuhat, gibuhat nimo, wa jud ka pugsa, giplano pa nimo. Og ikatulo nga punto, unsa may resulta sa imong pagbuhat sa sala. Kung kanang tulo naa na siya, mortal sin na. Pero ang kang Pedro naapiki siya nga hadlok, matawag siya nga kulang og usa. Mao na mahug na siya binyal. Mao na maigsuon. Tagaan tambog sampol. Ako pare man ko. Dugay man kong lisod, 37 man akong edad. Lisod ko. Napari ko 74. Di man ako ikalimod nga nasa ko uyab. Nasa ko uyab ron nga paminyo. Nya naarabay na hitabo na mo. Kung palitan og magpa-problema siya, unya magtambag ko. Nakurintihan ming duha. Pero mahimog mortal og kuan pero nada naman ko sa emosyon, di naman ko kapugong. Nakasa ni. Mahog sa kuan, wa gitoy plano, pero nada sa kainit sa kahimtang sa sitwasyon. Apan sa sunod na mutawag na ko niya, day, wa ka mag-struggle, day. Istorya tagbalik. Lahi na da. Mao na siya mga ison ang gibugaton sa atong kalapasan at ubangan diha sa Dios. Pero ang Dios mas nakailagayod na sayod sa atong nahunag kasing-kasing. Mao na nga mga igsoon ugma Miyerkules Santo na. Murag na naman tayo schedules pagpangumpisal. Panahon yun ni nga ngaytang mamalandong kung unsay mga bugat nga tong gipas-an angay natong buhian diha sa santos nga kumpisal o sakramento sa pakighiuli.